Anan sa kaap. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Lemuel. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Nothing's gonna change my love for you. Recorded by X Thunder Gaming. Lemuel, Ah, Sabado manundong, kuyogi ko ha. asa man po? Mangobra ko ron, to ako'y gunahonon. Kuyogi ko ron dali rato mahuman. Aron sad suhulan dayon to og makaplit ang bugas. Opa. Kapuyaw eh. Limit pa di kayo. Antas lang di tayo ni kay pobre man. Ma, mangayon ta ko bahon kay muskilan ako. Pasensya na gid ka dong ha. Huwag ko ikahatag ni mo kay wala ko'y kwarta diri. Aw, sige lang ma. Ito man na gid eh. May panguban kay next na. Ako in town. O gigikaon. Lemuel! Uy, Rina. Wala gid ka mapalit ang imong snack. Mangkoy kwarta rin. Layo, uyagod ni mo. Dali, di ama ko'y gidangapan. Hitagan ti ka. Ayaw lang uy. Gusto ka nga mapas mo ka? Dali, diri. Na ako'y gidangapan. Ito asa kong bag. Salamat rin ha. Nawagin ang akong kagutom. Okay ra, uy. Ayaw na pasalamat. Wa man ko ko'y kwarta. Mango ako kapalit og makaon. Pobre man kaayo mi good. Sige lang, Well. Kaya kung na ako'y dangas na, ako lang ang hatagan. Salamat kini mo rin ha. Well, oh. Ansa man rin akong singko. Imuhanan na. Lo, ayaw na uy. Sige na. Tawatan na ni al makapalit kag snacks. Lo. Ala uy. Salamat ha. Ano ding maluoy man ko. Puutan manggut ka. Aw, sige lang. Kung madako na ganit ha, og may trabaho na ako na siya hatag nimo. Ampo lang kita permis Ginoo Well nga mahumantag eskwela. Dali aras panahon rin sa. Walang hibaw eh. High school na ta. Mao gyud. Mura lagwa. Kining, unsa di mong kuhaon ini college ni mo? Mag-teacher ko, Well. Ikaw? Marag di lang tingali ko. Marag di mo ko ka-eskwela college. Pobre baya mi. Hayo na pagpakawa sa paglaong, Well. Imor lagi na malabangan ka ng kalisod. Salamat rin ha. Takemil, magsige na magkuyog ni Rina. Uyab na mo? Lo, di taon mi uyab. Patrol dan eh. Suod lang gid mi ni Rina, sukad pa sa mga gagmay pa mi, elementary pa mi. Ako pa ni mo no, imo nang panguyaban si Rina. Uy, kay klaro kay nga nakagusto na nimo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Tsaba di oy. Inamiguro sa bayan akang Rina na ako kay mga bata pabaya mi. Suod na kay mi. Ang ako ba, nindot man sad kon imo nang panguyaban. Dili pa ko na uyab-uyab eh. Wa pa ko magkunahunaan ng uyab-uyab. Gusto na ko nga mahuman ko sa akong pag-eskwela. Congrats, Balimil! Una lang ni mo ha! Sige bay. Musunod ako ron. Congrats day, bay Roldan. Congrats, Well! Oh, congrats sa atong duha. Ren. Naon sa man ka?
Graduate na hinuon ta sa high school. Nag-uula hinuon ka diha. Ano di ka? Ang. Dugay naman niya ta magkita. Ha? Nga naman. At tumagot ko pa eskwelahan ng college ni Papa sa Davao. Ito am siya igsuon dito. Mao ba? Ikaw, asa ka mo eskwela? Dinira ko sa ato rin eh. Kaya dili magyapon ko maka-eskwela sa college. Sige. Amping din niya. Oh, ikaw sab, pag-amping dito. Diyan nakatuig ang nakalabay. Sukad nga may graduate ko sa high school. O nialagyapon ko din sa among dapit. O guway tarong ka trabaho. Si Rina ka, kumusta naman kasi? Ay! Balibin! Oh, bay! Ikaw mo din na. Tuan! Anda ba ka? Ready na ka? Ah, saan sa man? Kulimot ay! Natay sa basketball roy! Speaking sa barangay! Ay, oo di ay. Limot ko na. Limot ya kay di may kadua ka. Oh, wata ko kadita kay mga dams ako. Yes! Daw ka ba? Libil! Daw ka! Salamat kayo. Bay, Roldol. Nakadaog kita. Lingwel! Oh, Lapay! Kita ka sa kapitan ba? Tawa ka ba? pitaw da. Kap! Kap, may tuyo ka na ko, Kap? Kuwan. Ako nakita ba nga samtang nagduwa mo sa basketball. Abti ka man. O sakto ko sa barog. Usuman kailangan kang magsundaw. Ha? Ina ko kung kailangan kang magsundaw. Kaya na ako igsuho na sundaw. Nakinalan siya ang striker. O kung tuwa ka na niya, dako kay gayunan nga may mo kang sundaw. Tinuod ka, Kap? Mo ka na. Nya, sa may akong buhaton, Kap? O kung tuwa na ka niya, o nga exam, mukuha ka. O kung makapasar ka, mahimo ka ng mo trainis pagkasundaw. Sige, Kap. Madto ko si may igsuon. Kay gusto sa ko nga magsundaw. Sigurado ka na ba yun sa imong desisyon, anak? Opa, gusto ko mahimong sundaw. Lisod man ang trabaho, anak. Mubo raman lagi mo kinabuhi, anak. Ma, tugutin lagi ko sa kung gusto ma kay sa una pa man ko nangandoy ko nga mahimong sundaw. Ug mauna ni ma. Ay kay gayon ako nga mahimong sundaw. Ikaw ang mag-igo. Ug among iampo nga matuman nimo ang imong gipanghandoy, anak. Salamat in taon nga nagkapasan ako sa exam. Mahimong ako nga mo train sa pagkasundaw. Salamat intahon, anak, kay natuma na gid nimo imong pangandoy nga mamahimo kag sundaw. Lipay sa bitaw ko mga nahimong lagi ko sundaw. Pag-amping taon, pirmi, ha? Huwag pag-ampo nga malayo ka sa disgrasya. Iampo sa ko ninyo ma, pa. Kay karong sunod adlaw, i-assign ko og critical nga lugar. Naagiri gubat nga mahitabo pa, ma. Oh, yes! Dalian sa panahon eh. Walang hibaw eh. Duha naman ay katuig nga nagserbisyo ko isip sundaw. Manangit ko sa kong labaw nga mapauli sa ko sa among dapit.
Salamat in taon kinakauna-una kag duaw na mo dinhi anak. Mingaw na kay ko ninyo, ma. Pa. Ako sa anak, mingaw na kay kunimo. Ato di ay, ang imong amigo ba nga si Roldan, nagsige ra ba tong pangumustan nimo? Oh, mo ba? Sige. Ako tong pagkikitaan pa. Kumusta lang ka, bay? Maraming taon gapon, bay. Ikaw noon, bay. Ayahay na kay kada. Kay sundaw na ka. Kung sagot tayo nakahayahay na yung trabaho, Ya, kung masipyat, patay man sab. Ampo lang sa Ginoo, bay, nga malayo ka sa kadautan. Maog yun. Ha? Nay, makikita na ko. O, bay. Kinsa may makikita na ko? O, may bawa na nimo kung muadto ka. Mo ba? Asam sa na ko atoon? Adto aning lugar ay. Kaya nagpaabot siya nimo dito. Wala ni lugar ang giingon ni Pahiruldan. Nga na ay makikita na ako. Kinsa man kaning gusto makikita na ako? Lemuel? Reyna? Ikaw? Oo. Ako yung tao ni... Kumusta naman ka? Sundaw na day ka? Oo. Kaluyan in taon. Ikaw, kumusta naman ka? Standby sa kay nagpaabot naman ko sa result sa akong board exam para teacher. Wow. Mag-teacher gid ka? Kung kaluyan. Mga unsa ta? Alam nga mag-istorya tag maayo? Ikaw magdahom nga magkita pa ta pag-usab. Maog yun. Pila na biya katuig nga wata magkita. Maog yun. Salamat ha. Nakikita ka na ko. Gibalitaan mabud ko ni Roldan nga nauli ko no kadinhi sa ato. O gusto na kasundao. Og ako siyang giingnan nga makikita ako nimo. Eh syempre suod ba yata? Sukad ba sa elementary o gingon man sa high school? O nahibaw ka ba nga lipay kay ko nga nakita ta pagbalik? Lemuel. Misamot ka na karon kagwapa. Nga sakto ka nag-edad. Atik ay. Tinood bitaw. Uy, mahilis ko na imo tinutukan ha. Maglisod ko kung unsaon ako sa pagsugod. Pero mao rin ako ikasulti ni Morena. I love you. Lemuel. Ngunit tinuod. Love di ka rin. Uwaw man sa akong part no kay babae ba ako. Pero ang kuno nako. Nga sukad sa high school pa ta. Love na ka na ako, Lemuel. Kung mao ka na, parehas na yung atong gibate. Oh, Lemuel. Rina, I love you. I love you too, Lemuel. If I had to live my life without you so long, with you I see forever oh so clearly. Grabe ang akong gibati nga kalipay niya ito higayon na. Kay parehas na may gibati ni Rina. Nga doon na may feeling sa usag-usa. Karon, minyo na mi. Og may duha na ka mga anak. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN.